Praise the Lord. Dalaygon ang Diyos sa lay katapusan. Live na sadta. Hallelujah. Salamat sa Diyos sa panahon nga yang gihatag na usab kanato diin gitagaan ta niya sa maayong panglawas. Ug luyo sa kabugnaw sa panahon. Hallelujah. Hallelujah. Dalaygon ang Diyos sa lay katapusan. Salamat nga yatag-yatagan og ingnon ta panahon. Hallelujah. Nga magkita na sadta ni ining atong live. Salamat sa Ginoo niya napunta ning atong naandan nga tulumanon partner ang kamatuoran sa Biblia. Amen. Praise God. Kumusta ang tanan? Hallelujah. Tugnaw ba dia sa inyong dapit? To dalaygon ang Dios walay katapusan atong makita sa atong screen ang ato ang pag-umangkon si Stephen Canapi. Salamat sa Ginoo. Maayong buntag, maayong gabi diha sa inyo ha sa ingnon ta Saudi Arabia. Bintag Arabia no kay binisaya man. Saudi Arabia. Kumusta nga to mga OFWs diha? Salamat sa Ginoo kay naagit tay panahon sa pagpamati no, labi na sa panahon nga naa kita sa atong pahulay. Mayong gabi dia nimo. Stephen, kumusta ka diha pin? Salamat sa Ginoo nga ato ra gid nang ingnon tatuuhan nga naa mo sa maayong kahimtang uban sa imong tibuok panimalay sa Pilipinas. Hallelujah. Kumusta ang atong panginabuhi? Ato ginantuhuan sad nga ang Ginoo nagapadayon sa pagpauswag kaninyo nga mga OFWs. Basta naalang gitay pagkugi, di kita magtinapulan, no? Naagid ang Dios magasangkap kanato. Kay di man moabot kanato nga ato ang ingnon ta gipangandoy kundi pud na nato tinguhaon ug ato ang hatagan og pagtagad. So, amen. Kumusta ang tanan? Dili lamang kay sa atong pag-umangkon si Stephen dia sa Saudi Arabia sa tanan nga mga OFWs dia sa Middle East og sa tibuok kalibutan. Maayong kapunon dinhi sa ato ang dapit, no? Kaudtohon dinhi alas 12:03 sa upat ka suok sa Amerika. Maayong hapon og doon na say kabuntagon pa alas 10 pa karon sa uban nga dapit, no? So pasalamatan nato ang Ginoo sa katugnaw sa panahon. Bahinan unta sa Dios sa tanang dapit nga din anaa sa kainit. Ang kabugnaw no para sad nga dili pud kaayo init. Amen. Alang niya atong naa sa dapit nga init. Kumusta diha dapita sa ato sa Saudi Arabia? Murag tugnaw-tugnaw po diha kay mao pa may pag-December, di ba? So salamat sa Ginoo. Amen. Hallelujah. Taif City. Labi tugnaw kay to ag na siya babaw sa bukid. Amen. No, salamat sa Ginoo. Og Diya mi nagtrabaho og apit sa 30 ka tuig diya sa Taif Amen. Saudi Arabia. Amen. So sa tanan dapit sa Asia ato silang igreet no mayong kagabion. Hallelujah. Kabuntagon di ay. Amen. Ana sila sa kadlawon alas 2 sa kadlawon. Alang ni atong na nagpulaw sa ato ang mga trabahador labi na sa atong mga call center agent no. Naa sila karon sa kabuntagon nagpulaw kay adlaw man sa uban nga dapit musa mao sa nang ilahang panginabuhi oras sa ilang panginabuhi o mag-ampo kita nga naa kamuntanan sa maayong kamot ang atong mga breadwinner. Hallelujah. Salamat sa Ginoo nga naamo sa maayong kamot gayud ato nang tuhuan maayong kadlawon sa tibuok Asia. Asa mong dapita sa Japan, Singapore, Taiwan, no? Asa mong dapita nga naa sa inyong mga tagsa-tagsa kanay mutangan ug ang Dios magapadayon sa pagpamuhat ug pagpataliwala, pagpaluyo, pagpanguna sa tanan ninyong mga tinguha ug pangandoy sa kasing-kasing. Ilabi na sa dinhi sa Europa. Maayong gabi isab sa Europa ug pahuway na sad karon og sa tibuok Middle East. Labi na sa atong nasod nga pinili sa Dios ang Israel. Amen. Hallelujah. Ato gid silang dadon sa pag-ampo
Kay maunsa man ang pamanit sa tao, kitang tanan gigugma sa Dios. Amen. Amen. Gulay usa ka nato nga pakyason sa Ginoo basta naagid ta sa pagsalig sa atong buhi nga Dios. Dalaygon ang Dios solay katapusan. So, mapadayon kita sa ato ang ingnon tatulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Huwag mo kalimot sa pag-share niini sa inyong mga Facebook page, no? Kung ato kining i-share sa inyong mga messenger, pwede sana ninyo para nga ma-share na ninyo sa inyong mga paryente, sa inyong mga higala, o sa tanan nga naa kaninyo. Kutob sa inyong una-unaan nga inyong siran sa pulong sa Ginoo. Walay gutomon. Basta na ata sa atong Ginoong Hesukristo. Amen? Amen. Dili kayo tanya pasagdan o di tanya biyaan. Di gid mo labay kawang kanang mga pulong atong pag-aambitan. O di gid ta mo lunga kay mao nay gusto sa Ginoo nga di ta mo hunong sa pagbuhat og maayo. Aron unya sa hustong panahon atong maani og unsay atong gitanom. Amen. Hallelujah. Sa ay mo paglunga ha pag-share nining ato ang live. Kay nini makapamunga sad mo. Amen. Atong miaging wibis so kita ka live tungod kay naatay ingnon ta kakulian nga di po nato kalikayan, no? Kay giubo lagi ta. Nasakpan man ta sa ubo. So inig mo inom taog para sa ubo, panalanginan sad sa Ginoo. Dili ta mo inom nga di nato dadon sa pag-ampo kay kunon sa atong buhaton matud pa sa Biblia, ato nang buhaton sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. So atong ginang buhaton ingon nga panalanginan po niya ang tambal nga atong giinom og salamat ta sa Ginoo nga maayo na ta. Praise God. No? Hindi na kalikayan nga ang tao masakit pero ikinahanglan ginato magpaubos sa Ginoo kanunay. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. So nabalik na sa ta sa atong live karong adlaw Huwebes o kagahapon sa adlaw nga Domingo sa atong radio broadcast, no? So aysan mo kalimot sa pagsunod ni ana matag adlaw nga Domingo atong live broadcast sa atong DYRB. Amen. O Ilgin, salamat sa Ginoo. Ay nakapamati ka pag-share gyud ani dodong kay di ra may bawaan magrapol ang ato ang mga kaigsuonan alang sa kaymayaan sa Dios Amahan, no? So naamoy sa anak sa Espiritu Santo so nakadawat pod mo o gasa pinaagi sa mga tao nga gitugahan ni ana, no? Dili ako may muhatag ni ana pero ang Dios nga nagbugna sa langit ug sa yuta sila may giatagan og ingnon ta pasyon sa Ginoo ni ana og panahon nga magrapol kanang kusog kay mo share og mabunulutan ang inyong mga ngalan na naagid mo'y premyo kay ang Ginoo may mo ganti. Amen. Ato pabuton ginang ganti, no? Dili lang kay dinhi sa yuta pero unya sad sa langit. Amen. Kay walay bisan usa ka nato nga dili mo dawat sa ganti sa Dios. Sa panahon nga makanunayon kita, nga magmabinantayon o magpadayon kita sa pag-alagad sa atong buhi nga Dios. Alam mo yung makita nga buhi nga Dios, tungkol kay buhi man ang iyang espiritu nga niya sa atong mga kasing-kasing. Amen? Di nato siya masimba niya nang atong makita, kay ang Dios dili makita o di nato mahikap. Pero sa diyang naakakaniyang naigugma ka kaniya, daw sama ra nga imo na siyang nakita. Amen? Sa espiritu sa kamatuoran. Sa padayon kita, panalanginan ka sa Dios dahil Jin, uban sa tibok ninyong panimalay. Hallelujah. Dalaygon ang Dios nga magauban kanatong tanan. Sa tanan nga naa, nagpaluyo sa screen, ang Dios usab magapanalangin kananyong tanan. Kanatong tanan, way usa kanato nga mapakyas sa diyang mosalig kita sa Dios sama sa pagsalig sa atong mga katigulangan. Amen? Kung giunsa nila pagsalig ang buhi nga Dios, mausab kini ang atong buhaton tungod ang Dios wala gayoy pagkabalhin. Siya ang Dios sa atong katigulangan ug siya ang Dios kagahapon karon ug ang ugma walay pagkabalhin. Padayon lang kita sa pagpangalagad kaniya nga walay ingnon ta
bisan unsa sa atong ingnon ta pagabuhaton nga dili nato buhaton sa iyang ngalan. Amen. Sa ngalan ni Hesukristo nga atong Ginoo ug Manluluwas. So una kita moadto sa unahan nato sang ihatag ang panahon sa atong partner para kung unsay naa sa iyang dughan iya usab kining ikapasupot. Amen. Praise God. So partner, imo ang panahon. Praise God, kumusta og maayong udto sa tanan? Adlaw nga Lunes, sa 15 sa tumbulan sa Enero, o ganyan sa kita nining atong live Facebook ang kamatuoran sa Biblia. Amen. Kay dinhining maong kamatuoran atong makaplagan ang atong kaluwasan. Kaluwasan nga dili nato mabayran og salapi. Kaluwasan magadala kanato ngadto sa gingharian sa langit. Mga kaigsuonan, mga kahigalaan, sa ngalan sa tumbuhi gamhanan nga Dios nga maong atong Ginoong Kristo, kini ang inyong ubos nga alagad Roger Canapi, uban sa akong kapikas Biti Canapi, makikauban usab kaninyo sulod sa usa ka tagna. Mga kaigsuonan, sa dili pa kitang padayon nining atong tulumanon, magampo na kita. Amahan, ikaw ang among Diyos, buhi gamanan sa tanan, nagbuhat sa iyo taog sa langit. Amen. Ugaran ay lain Diyos, gawas kanimo amahan. Amen. Salamat sa imong pagpadala sa imong bugtong anak sa tao, nga among Ginoong Kristo, aron ka namo magluwas. Amahan, salamat sa imong pag-uban usab ka namo, samtang kami nangandam pa, ingon sa among buluhaton, dihugi kami tanan, ilabi na sa akong kapikas nga magadala sa imong mga pulong, ug ang tanan dungog, ang tanan himaya, ang tanan pagdaig, pagpasalamat, kanimo lamang Diyos Amahan, Diyos nga Anak, Diyos Espiritu Santo. Amen. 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 Praise the Lord. Salamat sa Ginoo. Maayong kabuntagon sa diha nimo nak. Praise God. Para ni Elgin, alang ni atong naas kabuntagon, maayong kabuntagon. Usbon ko, maayong kabuntagon sa tibuok Asia. Amen. Labi na sa atong nasudnong Pilipinhon, sa Luzon, Visayas, ug Mindanao. Og maayong kaudtuhon, kabuntagon usab dinhi, ano? Og sa tibuok Asia, tibuok Amerika, sa tibuok Europa, maayong gabi og sa tibuok Middle East. Salamat sa Ginoo. So nining adlaw ato kining tagaan og pagtagad ang lain na pud nato nga episode, no? Ug importante kini sa atong mga kinabuhi tungod kay ang Dios nangita ni adtong tao nga diin siya mo'y gipangita. Amen. Amen. Musa kon mangita kita sa Dios, pangitaon nato siya sa espiritu ug sa kamatuoran. Amen. Di nato siya pangitaon kung asan dapitang bukira. Di nato siya pangitaon asang dapitang languba. Di nato siya pangitaon asang dapitang bildinga. Asa adi nato siya pangitaon asang dapita ni ining kalibutana. Kundi diha sa espiritu ug sa kamatuoran ato siyang pangitaon. Amen. Kay kun mangita kita kaniya sa espiritu ug sa kamatuoran ato siyang hikaplagan. Amen. Mao na iyang gisulti diri kanato. So, diri atong tan-awon unsay giingon sa atong Biblia, no? Atong tan-awon unsay giingon sa atong Biblia nga diin hatagan nato kini og ingnon ta dako nga pagtagad nining orasa, no? Tungod kay ang Dios nga nangita sa nangawala, unya ato sad siyang pangitaon sa espiritu sa kamatuoran, ato gayud siyang hikaplagan. Amen. O kung ato siyang hikaplagan, dili gayud may gawad ang musalig kaniya. Amen. Amen. Dili usahay ang atong kinabuhi. Dili kita makasabot, no? Pero kung sa atong pagpangita kaniya, ug ato siyang gipangita sa espiritu ug sa kamatuoran, pasabton kita niya. Pinaagi sa gahom sa iyang espiritu nga niya kanato. Amen. Ang iyang espiritu nga naak na kanato, naa naman na siya kanato nagpuyo, no? So,
Kay nagpuyo man siya diri kanato, ato gayud siyang tagaan og ingnunta importansya. Busa, sa di pa kita mo adto sa unahan, ato usang dadon ang pulong sa Dios nga atong pagatun-an, ingon nga atong pagasawan ato kining dadon sa pagampo. Amen. Amen. So mag-ampo kita. Praise the Lord. Thank you, Jesus. Hallelujah. Amahan nga naa ka sa langit, salamat o Dios sa imong pag-andam kanamo o Dios, sinimutang mo sa among mga ngabil, ang imong mga pulong. Panalangini ang tanan nga naa sa dapit nga diin, nangita kanimo sa espiritu sa kamatuoran. Umani kami sa among pagsangyaw ni ining adlawa o dapito namo o Dios ang imong presensya nga manaa sa among taliwala kay nagaingon ka man, hay nang duha o tutulo naghisgot sa kungalan na ako sa inyong taliwala. Musamahan ining kabuntagon diya sa espiritus kamatuoran, hamo ka Ginong gi-acknowledge nining maong dapit din mo kami gipahimutang sa maayong kamot. Sa tanang dapit din ana ang imong mga kaanakan, ang imong mga pinili, ang imong mga katawhan aron sa pagpamati sa imong mga pulong, ang imong mga dinihugan. Silyuhi kaming tanan sa imong hamili nga dugo, nga diin walay makasamok kanamo o walay daot sa among pagkat-on nining orasa hinunua. Ibubo mo kanamo ang imong langit nun nga kaalam kay balog panabot na amo panghisabtan ang imong mga pulong. Aron nining kinabuhi o Dios, amo kining magamit adlaw-adlaw sa among kinabuhi. Ingon sa pagpasidungog sa imong ngalan, sa gahom sa imong espiritu nga ni akanamo ug magatultol kanamo sa insakto nga dalan din kami palakton uban kanimo nga malinaw niining kinabuhi sa ngalan ni Jesus ug amo usab kini Ginong ikapaambit ngadto sa uban ingon nga makaayo ug makahatag maayong impluwensya sa tanan nga among ikahimamat uban sa tanan nga mag-share nining imong mga pulong sa ngalan ni Kristo nga among Ginoo ug manluluwas. Yes. Amen. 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 Praise the Lord. Dalaygon ang Dios sa walay katapusan nga nagahatag kanato nining adlaw sa maayong panahon. Amen. Ug atong i-shoutout ang ato ang igsoon si Mildy Tuba. Salamat sa Ginoo sa imong pagpamati. Igsoon Mildy, salamat sa mga panahon nga naagyo ka kanunay sa live. Ang Dios magapamuhat sa atong mga taliwala. So, andam na ba ang atong mga Biblia? Andam na ba sa bang atong mga bulpin, papel, journal, unsa bang naa kanimo nga diin? Naipanahon nga di kita dayon makaabli sa atong mga Biblia, pwede ni natong isulat o sa panahon sa atong pagpamalandong ato kining mabasa pag-usab ug atong pagakatunan aron niining ato ang pagatun-an ining orasa maghatag kini kanato og kaayuhan dili lamang sa atong panglawas no kaayuhan sa atong panghunahuna kundi ang atong lawas kalag espiritu na diin nga iyang giumol og siya usab ang maghatag kanato og kaugdang sa atong pagtuog pagsalig kaniya. Amen. Nga dili kita mawad-an sa paglaom. Amen. Praise the Lord, dalaygon ang Dios sa walay katapusan mo sa nining adlaw atong pagatunan ang atong tema nga atong inunta. Gitun-an nining adlaw ang atong gibati nga atong ikapasupot. Unsa man nato paghatag og inunta o atong encourage ngadto sa tanan nga tawo nining atong palibot sa panahon nga naa sa mga malisod nga kahimtang. Amen? Usay dili kita magpakasabot sa ato ang kinabuhi tungod nga naman di manggod ta mangita sa Ginoo, no? Usahay naatay mga kalisdanan, naatay mga pagsulay, naatay mga nagkalain-lain nga sitwasyon nga di nato masabtan. Pero ang atong hunahuna tungod sa atong kahimtang nagdako ang iyang mga pangutana nga di man gani siya kapuno sa iyang kinabuhi. Amen? Amen. Pandiri atong makita ang gikinahanglan giday nato nga atong pangitaon ng Ginoo sa espiritu ug sa kamaturan aron nining kinabuhi siya sad ang magpadayag kanato
sa atong mga nagkalain-lain nga mga sitwasyon, kung unsa may hinungdan o unsaon nato paglipay, unsaon nato pagpahalipay, unsaon nato pag-encourage, unsaon nato pag-ingnunta, pagdasig ang atong mga kaigsuunan o bisan kinsa nga naa sa atong palibot, no? Dili gitudloan kita sa Biblia, no? Ato kining ihatag ang example sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Sa panahon nga dito siya nagwali, may usa ka tawo dito nga gihasol sa daotang espiritu, no? Gihasol siya tungod sa iyang mga sala nga nahimo batok sa Dios, no? Nahasol siya tungod kay ang iyang kinabuhi wala mahaom sa kabubuton sa Dios. Dili atong mabasa diya sa libro sa mga buhat. Ato na kita sa mga buhat. Hallelujah. Tuning basahon ng atong libro sa buhat. Kapitulo 10. No? Ito sa atong mga libro sa mga buhat. Ako ni maandam pero ang Ginoo may maghanay sa matag usa kanato. Amen. Panalanginan ka sa Dios diha igsoon mildi. Salamat sa Ginoo uban sa imong mga anak diha, imong umagad, imong mga apo. Praise the Lord sa Germany. Tugnaw ra ba kayo diya karon? Oh, mas tugnaw diha sa imo ang dapit kaysa diri namo. Amen. Amen. So, initon mo sa Ginoo sa gawom sa siyang espiritu. Amen. Hallelujah. Okay, matod pa diri sa ato ang pagbabasahon, mabasa ni nato sa libro sa mga buhat, kapitulo 10, versikulo Hallelujah. 38, no? Matod pa ning tao nga gihasol sa ingnon tadaotang espiritu. Umala dia sa atong basahon, you know about Jesus of Nazareth and how God poured out on him the Holy Spirit and power. He went everywhere doing good and healing all who were under the power of the devil. For God was with him. No? Ato makita din nga, gisulti diya rin ni Apostol Pablo nga nasayod ka mo mahitungod kang Hesus, matod pa ni Apostol Pablo nga nasarit nun. Nga gibubuan sa Dios sa gahom sa gahom og sa Espiritu Santo. Miadto siya sa tanang dapit ug naghimog mga maayong butang. Ug giayo niya ang mga tanang giyawaan kay ang Dios diha man kaniya. Okay? Hato pa, giayo kuno niya ang tanang tao nga giyawaan, no? Giayo niya ang tanan nga giyawaan ni atong tungura, ni atong dapita, diin siya nagwali sa maayong balita. Og diri makita nato nga si Apostol Pablo number 1 nga saksi sa tanan nga gibuhat niya, no? Dito sa kayutaan sa Hudiyo lakip na sa Jerusalem, no? Ug diri tungod sa iyang gibuhat daghan ang nakasaksi, no? Ug kung maghisgot kita kaniya, kung siyang nag-ayo sa tanang mga masakiton o sa tanang mga gipangyawaan, mahimong sad sa atong kahimtang maunsa man ang atong kahimtang siya sad ang moayo. Amen. Amen. Praise God. Ug mao kini ang gisulti ni Pedro, no? Nga diin siya nag-ingon dire sa ato ang Biblia. Nga ingon siya nga, nasayod kamo may tungod kang Hesus nga nasarit nun, nga gibubuan sa Dios sa gahom sa Espiritu Santo. Sa ato ba, kung ang Espiritu Santo anaa sa matag usa kanato, ubin naa kang Kristo nga siya maong Espiritu, na di nato siya makita, di nato siya mahikap, no? Mahimong sa atong kinabuhi, sa bisan unsa pa ang atong mga kasinatian, wa gayoy butang malisod sa Ginoo.
Amen. Praise God. Kung gipakita niya kini, dili kini pagpakita aron lamang sa sa pagdemonstrate, kundi ang pagpakita niya ni aron mahimo kini nga maayong kapangingnan sa tanan nga tawo ni ining yuta nga may pagsalig sa ngalan ni Jesucristo nga atong Ginoo ug Manluluwas. Amen. Praise God. So saan nimo pag-cheer up? Unsaon nimo pag-cheer up sa tao nga naa sa iyang mga kagulanan, naa sa iyang kasakitan, naa sa iyang nagkalain-lain nga makasinatian, no? Unsaon nimo pag-cheer up? Sama kini ni Apostol Pedro nga diin siya nagasulti niini ngadto sa tanan tawo nga diin iya usan nga iyang ikahimamat, no? Kay siya may number 1 nga nakakita sa milagro sa Ginoo. Matawag tani nga milagro nganuman. Kay way usa kanato nga makahimog milagro gawas kon si Jesucristo uban kanato. Amen. Amen. Sama kaniadto sa ilang panahon nga si Jesucristo nahimong tao sa ato pakuyog sila, di ba? So karon nga dili na siya tao tungod kay siya espiritu naman, di naman siya makita, di mahikap, mahimong sa imong nahimutangan. Kuyog gihapon siya nimo. Amen ba? Amen. O kay kuyog man siya sa matag usa kanato, wa tay angay nga kabalakan. Ano man? Kay ang bisan kinsa nga iyang giubanan, di gayud mahadlok. Amen. Di gayud mahadlok o mahimo sa nimo maggamit ngadto sa imong isig katawo kung asa ka dad-a sa Ginoo. Amen. Kung nagaingon ang Biblia sa libro sa Marcos kapitulo 10, so ato ta sa ato ang Marcos. Anaw nato unsay giingon na sad sa atong libro sa Marcos, no? Kapitulo 10 bersikulo 14 ato kining tagaan og pagtagad. 14 ngadto sa Hallelujah. Basahon nato ngadto sa 16. 14 Kapitulo 10 sa atong libro sa Marcos. When Jesus noticed this, he was angry and said to his disciples, "Let the children come to me and do not stop them, because," matod pa niya, "the kingdom of God belongs to such as this." Versikulo 15, matod pa niya, "I assure you that whoever does not receive the kingdom of God like a child will never enter it." And og sa 16 dining, he took the children in his arms, placed his hands on each of them and blessed them. So matod pa din ni Jesus nga diyang ang mga kabataan gidala ngadto kang Hesus. Mao ni siya ang pulong. Matod pa niya sa pagkamatikod ni Hesus niini, kaysa diya nga nagdala sila sa mga bata aron nga paduol sa Ginoo, no? Ilang gibadlong. Apan sa pagkamatikod ni Hesus niini, nasuko siya og gingnan niya ang mga tinun-an. Paria kanako ang mga bata. Ayaw silang pugngi, kaya ang gingharian sa Dios alang sa mga sama ni ining mga bata. Amen. Ug timan ininyo kini, ang dili mo dawat sa paghari sa Dios, sama sa usa ka bata, dili may sakop ni ini. Busa ingon siya unya iyang gipangugos ang mga bata. Gitapion ang iyang mga kamot. Ang mga kamot ni Jesus kanila og gipanalanginan niya sila. Amen. Sa ato pa, walay bisan usa kanato nga dili may sama sa bata nga ingnon ta nga moduol sa iyang gingharian nga dili gayud dawaton. Amen. So kung unsa man ang atong mga kasinatian, kita gikumpara raman ta sa daw sama sa mga bata. Ano man? Kung gikumpara niya kita daw sama sa mga bata, kay tungod ni sa atong pagtuo. Amen.
Ikumpara niya kita sama sa mga bata. Kay nga naman, kita masalay pun man kay ta, di ba? Ang mga bata, di ba, ingon ni ana, no? Ang mga bata, bisag unsaon ni mong badlong, no? O niya, masayop manggayod, niya sa panahon nga masayop, no? Og sila mo balik sa, mo ingnon ta mangayo og suri, di ba? Dili man pwede nga di nato sila pasayloon, di ba? Sama sa kita sa mga bata. Nga sa matag karon unya, nakasa kita sa Ginoo. So, unsaon man nato ingnon ta, kundi ta mangayo og pasaylo sa Ginoo. So, taud-taud sa ta nangayo og pasaylo sa Ginoo, dili ba? Muna naisama kita sa mga bata. Kay kung wa pa kita may sama sa mga bata, kung hamtong na kita, di na kita mga badlungon. No? Mga badlungon man sa taba, di ba? Mauna nga gipariha ta niya sa mga bata. Nga walay bisan usa ka nato nga dili makaduol sa Ginoo. Kitang tanan makaduol kaniya anytime. No? Amen. Anytime taniya nga pasayloon, hikapon. No? Anytime ta mo duol niya dili gayud siya may gawad sa pagdawat kanato. No? Mo na nga sa bisan unsa pa sa ato ang sama ni atong usa ka kaning gipangyawaan, wala pud niya to siya wala pud to sila may gawad, no? Giayo sila tungod kay gipasaylo sila sa ilang mga sala. Amen. Kay kung wala pa ta pasayloa sa Ginoo, dili unta niya ta ayuhon sa atong mga balatian. Amen. Ingon ta sa ato pa katong uban nga ingnon ta gikuha na sa Ginoo nga mga masakiton, labi na mga masakiton sila sa mga sakit nga makamatay. Wala ba di ito sila pasaylo kay man sila maayo? Kipasaylo sadto sila. O gyatagan sad sila sa hingpit nga kaayuhan. Kay didto kaniya wala nay mga sakit, wala nay balatian, wala na tanan, no? So kung naata sa difficult times o naata sa atong mga nagkalain-lain nga mga kasinatian, anytime ta makaduol kaniya. Kay diya sa atong mga ingnon ta mga kapakyasan, usahay diya kita masakit, no? Mo na nga gitudluan kita niini aron sa atong pagkakita mahimo sad ta nga makadasig ngadto sa uban. Dili tungod gitagaan ta niining mga kasinatiana aron nga kita silutan, kundi gitagaan kitang mga kasinatian aron mahimo usab kita nga mahimong maayong impluwensya ngadto sa uban. Pinaagi sa grasya sa Dios sama niining mga ehemplo nga atong gibasa. Kini mga kabataan gipaduol sa Ginoo ngadto kaniya aron sila panalanginan, no? O dili lamang kay gihikap sila kundi gipanalanginan pagayod. Usa kitang tanan dadon kita diha sa dapit nga diin di kita magpakasabot apan tungod kay ang grasya sa Dios dako man kaysa sa tanan natong mga kasinatian, mubati gayud kita og kaayuhan. Amen. O niana ato sab kanang ikapamahin ngadto sa uban. So unsaon nato pag-cheer up ngadto sa uban nga naa sa ilang mga kasinatian, naa sa ilang mga pagsulay, naa sa ilang mga nagkalain-lain nga sitwasyon, nga ato sad silang dadon sa tiilan sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Amen. Kay diya sa atong pagdala kanila sa tiilan sa atong Ginoong Hesukristo, ila usab masinati ang atong nasinati. Amen. Kung unsay atong nasinati karon, ato sa nang ipabati ngadto sa uban. Kay wala man magtawag ang Dios kanato aron nga kita ray mabulahan, kundi gitawag kita sa Dios aron kitang tanan nga may pagtuo kaniya mahimo gayon nga bulahan. Amen. Amen. Praise God. Di kita mahimong bulahan kung wala kita'y pagtuo kaniya. Hanong ni duol man kita kaniya tungod kay may pagtuo kita. Amen ma. Sama sa mga tao katong gisgutan diris natong gibasa. Hallelujah. Nga sa unahan nga diin ang gipangyawaan, di ba? Nga giayo sa Ginoo. So kung diha kanila nangaayo sila,
Ayaw kog ingna nga wala sad sila mahimong maayong impluwensya sa uban. Mao bitaw ni nga ato ning gibasa ang Biblia. Kay diya sa Biblia, daghan kaayo ang mga tawo nga dunay mga kasinatian nga diin giatagan sa Ginoo kaayuhan aron mahimo pud sila nga maayong impluwensya sa atong panahon. Amen. Amen. So dira atong basahon unsay gingon sa libro sa Episo kapitulo 4. Sa Episo kapitulo 4 bersikulo 29 atong tan-awon unsay atong mabasa diha. Dili nagyingon if you use to 29 no. Do not use harmful words, matod pa diha, but only helpful words, the kind that build up and provide what is needed, so that what you say will do good to those who hear you. So gituduan kita diri sa libro sa Episo kapitulo 4 bersikulo 29. Ayaw kamo paggamit sa mga pulong nga mga dautan, kundili ang makatabang lamang ug makaayo sa mamati kaninyo. Sa ato pa, kung mutata mga tagtag mga encouragement words o bin maka-cheer up kita sa atong isig kaingon, sama sa atong mga kasinatian ato kanang ikasulti ngadto kanila, gamito nato ang mga pulong nga maayo aron pud sila madasig. Amen. Amen. Sa tanan nga tawo nga atong ikahimamat, sa tanan nga mga tawo nga ato ang ikahalubilo sa matag adlaw sa atong kinabuhi, dunay mga panahon nga diin gamiton kita sa Dios sa iyang kaybulungan nga pamaagi. Ug katong atong mga kasinatian nga wala nato damha nga niabot sa atong kinabuhi, mao katoy sagad gamiton sa Dios aron nga ang iyang ngalan maoy maitaas. Amen. Aron ang iyang ngalan maoy atong pasidunggan, dili kita. Kay kung kita lang wala tay ato, no? Iyak ka ng tanan tungod kay siya may nagmugna sa langit ug sa yuta ug sa tanan nga naa niini, so siya gyud ang ato ang pasidunggan. Amen. Walay moabot kanato nga himaya gawas kun ang Dios maghatag kanato. Amen. Kay ang himaya sa Dios makita sa panahon nga naa siya sa atong kinabuhi, apan dili kita maoy pasidunggan tungod kay ang dungog ug ang himaya ug pagpasalamat iya ra gayud sa atong buhi nga Dios sa ngalan ni Jesucristo nga atong Ginoo ug atong manluluwas. Amen. Amen. Pusa niini mga kaigsuunan, mga kaigalaan, mga minahal nato, mga tigpaminawan. Kanimo nga bag-o pa lamang namati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. Sa tanan natong mga kaparhintihan, atong mga kaigsuunan, ang atong mga ingnon ta mga anak, mga apo, umagad, ikinahanglan nato kini nga mga pulong adlaw-adlaw. Kay kung sa atong kinabuhi, naatay mga kasinatian, wala ka na buhata sa Ginoo sa atong kinabuhi aron mapadaot kita. Kundi doon na kita'y mga kasinatian aron ni anang atong mga kasinatian, ato usab ka ng ikabahin ngadto sa uban. No? Kay walay bisan kinsang makatandi sa imong kinabuhi, gawas si Kristo ang ato gayong kuhaan ug ihimplo nga walay sama. Tungod kay siya ang putli, matarong ug walay sala. Apan gipakasalaan nato siya tungod sa atong mga sala nga nahimo batok kaniya. Aron ni ana mamatay siya sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo. Iyang ikatugyan ang iyang kinabuhi, bugti sa atong mga sala. So kinsay makakumpara ni ana? Kita nga wa tay gahom aron sa pagkumpara sa atong kinabuhi kaniya. Siya ra gayud busa kining tanan natong nadawat, gamiton ra gini sa Ginoo ingon nga mga ingnon ta bakante nga panudlanan. Amen. Kita nga iyang gyatagan nining mga experience nga usay wa ta makasabot, no?
siya mausay mo gamit ni ini dili kita. Hinunua, himuon kini niya nga mga maayo nga example lang ni, no? Sa atong kinabuhi nga ato kining ikasulti nga to sa uban, ingon nga maka-cheer up ta sa uban. Nga naman, kay ingon man ang Biblia sa John 16:33 nga basa ko no sa imong John 16:33. Sa John 16:33, gisulti kini ni Jesus. Si Jesus mismo ang nagsulti ni ini. No? Matod pa niya diha sa ato ang 16:33 sa atong Biblia. Muabli mo sa inyong Biblia. Matod pa diha niya, I have told you this. Matod pa ni Jesus, so that you will have peace by being united to me. Matod pa niya, to me, ha? Sa iya ako, no? The world will make you suffer, but be brave, matod pa niya. Be cheerful, matod pa niya. I have defeated the world. I have overcome the world. Sa ato pa. Kung siya nagsulti ni ini, alang kini sa tibuok kalibutan, dili lang para sa usa ka tawo. Nga didto sa ibabaw sa krus sa Kalbaryo, nga ningon siya, Ginoo, kung atoa ka na sa paraiso, hinumdumi ako. Matod niya, karon dayon, umuban ka kanako, di ba? Pag cheer up to ni Jesus kaniya, nga nagda sa kamaturan. Amen? So, mao to nga, pantuson kuno kita sa kalibutan, matod pa sa atong Biblia, apan di kuno kita mahadlok. Anuman kay nabuntog na niya ang kalibutan. So kung dili ta mahadlok kay nabuntog na niya ang kalibutan, sa ato pa, kining mga pag-antos nato, kining mga trials nato, kining atong mga kalisdanan karon nga atong nahiaguman, dili kini tungod pagdaot kanato kundi ang paghatag kanato og maayong ugma. Amen? Kay ang ugma iya sa Dios, wala kitay ato. Hi Elena, sister, kamusta ka na? Salamat sa iyong panunood at sana i-share mo rin ito sa iba. Amen? Praise the Lord. Salamat sa continuing support ninyo sa ating programa. Amen? God bless you, Sister Elena. Hallelujah. Salamat sa Panginoon. Siguro break time mo na ngayon, ano? Okay, God bless you and your household. Salamat. God bless. O, patuloy tayo. Padayon kita sa atong topic, no? Musa ni ini ato kayong hinumduman nga si Jesus ang nagdaog sa kalibutan. Dili nato kini madaog kung wala siya sa atong kinabuhi. Amen. Amen. Busa gitunaan kita niya, gitagaan kita niya pulong aron makahimo sadta sa pagdasig sa uban, no? Kaya ang pagdasig sa uban, iya kana sa Dios. Gamiton lang kaniya nga bakanting panudlanan. Whatever is your experience, moingon na kita, charge to my experience, no? Mora na siya. Watay ato, no? Hi, Delia, salamat sa Ginoo. Sa atong pag-umangko na sa Germany, salamat sa Dios. Padayon mong pagpamati sa atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia. O padayon sad mo sa pag-share, ay mong kalimot sa pag-share. Kay makalimot gani mo sa pag-share, nakalimot mo nga ang Dios mo ganti ninyo. Amen? Ayaw ninyo kalimti, kaya ang paghinumdum, samara, nga ginumduman ninyo ang kasuguan sa Ginoo. Go to the world and preach the gospel. See? So daw sa mga kamuway ni adtos kalibutan, sa tibuok kalibutan, nag-round the world mo para sa maayong balita. No? O mao na ang inyong ganti, unya moabot ang panahon, ang Dios magaganti kanato sa ganti nga dili madunuton. Amen? Amen.
God bless you, Day. Salamat, nak, sa inyong pagpamati uban sa tibok nimong panimalay. Amen. So, diri atong tinumduman, nga kining atong trabaho, dili ni trabaho nga ordinaryo. Trabaho kini nga eternal reward ang atong madawat. No? Kung nangandoy kita og ganti dinis kalibutan, makadawat tag bugas, makadawat tag kwarta, makadawat ta og unsang gasaha ang atong madawat, unya sa Ginoo dili salapi ang atong madawat. That is eternal reward, no? Eternal reward na siya. So kung nagingon siya sa atong binisaya, atong tan-awon sa atong binisaya, kining atong binisaya, ato gini siyang ingnon ta hisgutan kay mamaning ato ang kuan god pinulungan no binisaya. So diri atong tan-awon, atong basahon pag-usab ang ato ang gibasa kaganina. Okay, basa palihog ko partner sa atong John 16:33. Okay. Atong binisaya. Gisulti ko kining mga butang nga kaninyo aron may kalinaw kamo tungod sa inyong pagtuo kanako. Amen. Paantuson kamo sa mga tao sa kalibutan, apan ayaw kamo kahadlok tungod kay gidaog ko na ang gahom sa kalibutan. Amen. So, klaro kayo nganong gisulti ni Jesus kining mga butanga kanato, no? Di naman ni para sa usa lang katao, kundi alang kini kanatong tanan sa tibuok kalibutan. Aron kuno naatay kalinaw. So kung ang kalinaw naa na kanato, so nagdepende ka na kung saan na to paggamit sa kalinaw. Uban ka na sa atong pagtuo kaniya. Amen. Wate pagtuo kang Kristo, wate kalinaw. So kung gipaantos kita karon sa kalibutan, tungod sa nagkalain-lain nato nga mga sitwasyon, hinumduman nato nga gidaog na sa Dios ang kalibutan. So wa na tay kabalakan, nganuman. Padayon kita sa pagtuo sa Ginoo. Kay ang nagatuo kang Kristo, gidaog po niya ang kalibutan. Amen? Amen. Kung kita diwalwalan sa yawa, tungod sa atong nagkalain-lain nga mga kasinatian, pwede sa nato siyang diwalwalan. Nga naman, di man siya may manag-iya nato. Amen? Moabot ang panahon na kita sa atong lawas kalag espiritu iya na ni sa Ginoo. May mga atong lawas mo balik sa abog sa panahon nga kuhaan na kita sa kinabuhi. Apan ang atong espiritu 100% mo adto niya. Balik, no? Apan ni ana, kung moingon kita wala na unyay paghukom, na ay paghukom. So, kung paghukman kita, di na ta hinukman sa silot nganuman nagpadayon kita sa pag-alagad sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Kung may makasala ka nato tungod sa atong mga nagkalain-lain na sitwasyon, makapangayo sa tanyag pasaylo. Amen? Apan di kita magsalig. Kay may punto nga usa ka adlaw ni ana, kuhaan kita sa gininhawa, kumusta man kung nahikatulog kita diya sa sala. Amen? So gikinanglan nato nga mangayo gid ta kanunay og pasaylo sa Ginoo. So naatay panahon nga gihatag sa Ginoo aron maka-cheer up ta sa uban, no? Na magdasig ta sa uban, pinaagi sa ato mga kasinatian, kay way kasinatian nga dili gamiton sa Ginoo alang sa iyang kausa. Amen. Alang sa iyang kaymayaan ug kadungganan kana, dili tungod kay aron kita may pasidunggan, no? Ang Ginoo may pasidunggan. Haigson Selvia, mayong buntag dia sa imong dapit. Salamat nga napadayon sa ka sa pagpamati ning atong tulumanon ang kamatuoran sa Biblia, palihog sad og share. Amen. Salamat sa imong pagkugi. Ang Dios magaganti sa tanan nga may pagkugi sa pagpangita sa Dios sa espiritu ug sa kamatuoran. Inubanan sa inyong paglihok. Unsa nyo pag-cheer up sa uban nga naa sa mga difficult times, sa ilang mga sitwasyon nga di sila mapakasabot, pinaagi sa pulong sa Dios nga inyo silang i-cheer up. Amen? Amen.
Praise God. So diri atong makita sa atong libro sa Mateo 20:28. Giun sa pag-ingon sa Ginoo diha, unsay giingon niya diha. Sa libro sa Mateo kapitulo 20 bersikulo 28. Atong pakliw ng atong mga Biblia, di ta magtinapulan ha. Kay magtinapulan ta sa pag-abli sa Biblia na di ta katultol o kita na lang. Pan kung dili gani na agani gyud mo mag-abli sa inyong Biblia, mahimo nga kamo sa inyong pag-abli dali na lang ninyo makita. Tungod nga naman, tungod sa inyong pag-abli, makita dayon ninyo ang inyong basahon og di gyud mo makalimot ni ana. Amen. Okay, miyotod pa niya sa 28 bersikulo 28 sa kapitulo 20 sa Mateo, like the Son of Man who did not come to be served, but to serve and to give his life to redeem many people. Sa ato pa, unsay gingon sa atong binisaya, palihog ko, partner. Okay. Bisan Salamat. pagani ako nga anak sa tao, wala mo anhi dinhi sa kalibutan, aron alagaran, kundili aron mo alagad o muhatag sa akong kinabuhi sa pagtubos sa daghang mga tao. Amen, no? Hi, Sister Teresa. Maayong gabi sa imong dapit. God bless you, sad, sa imong pagpamati. Salamat sa inyong pag-share o sa inyong time aron nga makabati sad mo sa maayong balita. Amen? Amen. Praise God. Salamat sa Ginoo. Inumdumi lang gininyo ang sugo sa Ginoo. Go to the world and preach the gospel. Di man mo makalakaw sa inyong mga nahimutangan, pero ang inyong pag-share, sama ra nga kamo mainanlakaw. Amen? Amen. Sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Okay? Sama kuno sa anak sa tao. How to cheer, ha? Saan ninyo pag-cheer sa uban nga naa sa ilang mga kasubo, sa ilang mga kagulanan, sa ilang mga problema, sa ilang mga pagsulay, sa ilang nagkalain-lain nga mga kahimtang. Matod pa diri sa ato ang Biblia, Mateo kapitulo 20 bersikulo 28. Sama sa anak nga sa tao nga wala kuno moanis kalibutan aron alagaran. Amen. Kundili aron mo alagad. Og muhatag sa akong kinabuhi aron sa pagtubos sa daghang mga tao. Ato pa. Amen. Siya mianis kalibutan aron siya mo alagad kanato. Gihatag niya ang iyang kinabuhi para nimo nako, no, natong tanan sa tibuok kalibutan nga ang mutuo kaniya makabaton gayud sa kaluwasan. Amen. Amen. Praise God. So kung di na nato i-share sa uban, unsaon nato nga sila maluwas pod. Amen. Maluwas ba ka sila kung di po nato sila sultian sa kamatuoran? Amen. So gikinahanglan sa atong kinabuhi, ato siyang ihatag ngadto sa Ginoo para iyang gamiton ingon nga bakanting panudlanan. Amen. Amen. Gamito niya aron nga siya may maipadayag og dili ikaw. Siya may maipadayag og dili ikaw. Ato tanaw nun sigingon sa tong libro sa 1 kapitulo 13. Hapit na sa tanaabtan sa oras, no? Hallelujah. Sa di nato kini sayangon ang pila ka minuto. Una kita mag-ampo. Hallelujah. So diri sa bersikulo 13 sa ato, kapitulo 13 sa libro sa 1, bersikulo 5 ug 6 matod pa diya. Then he poured some water into the wash basin and began to wash the disciples' feet and dried him with towel around his waist. He came to Simon Peter, who said to him, Are you going to wash my feet, Lord? Matod pa ni Pedro ngadto ni Jesus. Kaniyang gibuhat ato palihog ko sa binisaya. Partner, please. Gibubuan dayon niyag tubig ang planggana o gipanghugasan niya ang mga tiil sa iyang mga tinunan Amen. o gipahiran sa tuwalya
na iyang gibakos. Sa 6, sa pag-abot niya kang Simon Pedro, miingon si Simon kaniya, Ginoo, ugasan mo ba ang akong mga tiil? So kining maong paghugas ni Jesus sa tiil sa iyang mga tinun-an, nagpakita lamang kini sa iyang pagkamapainobsanon. Amen. Nagpakita lamang kini nga siya andam mo alagad sa iyang mga tinun-an. Amen. Mao na kita andamon sa ta sa Ginoo sa pag-alagad alang sa uban. Dili kay kita mo'y alagaran, no? So gikinahanglan nga siya ang nangita sa nangawala, siya sad ang itaas. Amen. Amen. Usa nining atong gitun-an, mahimong sa imong naymutangan. Wala pa ka maka-experience, no? Nga mahimo ka nga kahayag ngadto sa uban. Oras na aron sa imong kinabuhi, mahimo kang kahayag ngadto sa uban. Ang imong pag-share sa pulong sa Dios nga diin ilabi na katong wala pa masayod sa kamatuoran nga imo usab kining ipasupot ngadto sa uban, mahimo kining gabayan aron nga sila makaila sa atong buhi nga Dios. Ug kun gamiton man ang imong kinabuhi, ayaw paghulat nga ikaw mo'y daygon, nga ikaw may pasalamatan, ikaw may himayaon, kundi ang Dios nga nagbuhat sa langit ug sa yuta ug sa tanan nga naa niini. Ang Dios nga nagbanhaw gikan sa mga patay o nabanhaw gikan sa mga patay. Ikinahanglan gayud nga siya mo'y ato ang himuon nga maayong impluwensya o maayong ihimplo niining kinabuhi nga gihatag og gipiyal kanato. Amen. Amen. Ni nato tugutan nga diin kun unsay atong nakatunan karon, unsay atong nabasa, mahimo ra na siya nga agam-agam diri sa atong sulod. Ug di nato kini ikabahin sa uban. Nganuan, kay maabot ang panahon pangutan-on ka sa Dios, nag-unsa ka man sa kalibutan. Amen. No? O kung pangutanon kita sa Dios, nag-unsa kita sa kalibutan, naa kita'y ikatubag. No? Wanang ningon ang Ginoo diha sa Biblia, sa Mateo Kapitulo 7, versikulo 21, dili ang tanan mo ingon, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit. Nga naman, kadturang nagtuman sa iyang kabubuton. Makakahadlok paminawon, dili ba? Unsa man ang kabubuton sa Dios. Nya moingon kita, Ginoo, sa didto kos kalibutan mao ni akong gibuhat, no? Mga tarungan kita. No? Diya sa atong pagpangatarungan, walay laing matuman kundi siya. Usa kung kita nagasangyaw gikinanglan sa nato ang atong mga pulong nga atong idalit katurang pulong nga makaayo sa uban. Amen. Amen. Muna atong gibasa sa Epeso Kapitulo 4 versikulo 29. So kung ato kanang idalit sa uban kining mang pulunga kay iya mani wa mani nato kwa wa nato pun no? So makaayo ni. Ug kay makaayo man kini, siya may mapasidunggan dili kita. Amen. Busa nining kabuntagon sa imong naimutangan, unsaon man nimo pag-serve o pag-cheer up o pagdasig sa uban? Pinaagi ba sa imong maayong ingnunta panagway? No? Inaagi ba sa imong naangkon nga posisyon? Pinaagi ba sa imong ingnunta naangkon nga mga nagkalain-lain nga oportunidad nining kinabuhi? Imo silang ma-cheer up, pinaagi sad sa imong kasinatian. Kay diya sa imong kasinatian, imo ka nang ikahatag ngadto sa uban. Ikadalit ngadto sa uban sama kang Hesus. Si Hesus nga nagdalit sa kaayuhan ngadto sa masakiton, ngadto sa tanang masakiton, ngadto sa tanan nga gipangyawaan. Pinaagi sa gahom sa iyang espiritu kay diha man kaniya ang Ginoo.
ug naayo ang mga giyawaan, naayo ang mga masakiton. Ikaw kumusta man sa imong kinabuhi. Amen. So mao kining pangutana nga ikaw ra say makatubag sa imong kaugalingon nganuman. Kay ang matag usa ka nato gitawag nining kinabuhi aron duna kitay peace. Mo na kung daghan tag pag-antos nining kinabuhi dili ka na tungod kay wa kitay gugmaa sa Dios, dili tungod kay unsa nga hinungdan kundi diha sa imong kasinatian giatagan ka sa Ginoo og peace. Tungod kay ang peace nga iyang gihatag kanimo dili ka na ikatandi nga peace, no? Kalinaw. Hindi ka nang maong kalinaw, gamito na sa Ginoo sa imong kinabuhi. Pinaagi sa maong kalinaw nga nahitabo sa imong sa bisan unsang nahitabo sa imong kinabuhi. Mahimo ka na nga maayong impluwensya ngadto sa uban, nga maoy imong ikadalit ngadto sa imong silingan, ngadto sa imong higala, ngadto sa imong igsuon, ngadto sa imong kapamilya, o bisan asa kang dapita pagadadon sa atong buhi nga Dios. Amen. Sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Gitudloan kita niya aron unsaon nato paglakaw ni ining kinabuhia nga naata sa mga pag-antos, naata sa atong mga pagsulay, naata sa nagkalain-lain nato nga mga experience nining kinabuhia. Ang kasinatian wala himua sa Dios aron pagdaot sa atong kinabuhi. Undi gamit ka na sa Ginoo o gamiton ka na sa Ginoo aron siya may pagahimayaon ug pasidunggan karon og hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Pusa niini mga kaigsunan, mga kaigalaan, mga minal natong mga tigpaminawan. Dili kita mo tapos nining atong pagsangyaw nga dili nato ubanan sa pagampo. Busa kung naa ka man sa imong naimutangan ug ang imong kinabuhi, nahimo kang miserable tungod sa imong mga kasinatian, hayaw kaayog kabalaka. Kay ang kabalaka may maghatod kanimo ngadtos kadaotan. Ang kabalaka dili makatabang sa atong mga kasinatian. Undi ang atong pagpanugyan sa Dios. Unsa giingon niya sa Juan 16:33? Sa binisaya, ato balikon sa makadiyo, tapit na tamahuman, kay di tamo sira lagi aning ato ang ingnon tasangyaw nga dili nato ni dadon sa pag-ampo, nga wa tay pag-ampo. Amen? Unsa may tuyo niya, nga may kalinaw kita pinaagi sa atong pagtuo kaniya, nga nagasulti ni ining maong naa sa libro sa Juan Kapitulo 16, versikulo 33. Paantuson man kita ni ining kalibutana, apan di kita mahadlok tungod nga naman gidaog na ni Kristo ang kalibutan. Amen. Usa kon unsa man ang ato mga kasinatian, ato mga pagsulay, dili ka na aron pagdaot sa atong kinabuhi. No? Kung dili nga makabaton kita og kalinaw uban kaniya nga atong gituhuan, nga mo'y nagdaog sa kalibutan. Ug niini kung kita mo pahaom lamang gayud sa iyang mga pulong ug ato kanang dawaton sa kinasingkasing ug tun-an nato adlaw gabi ang kinaiya ni Kristo, madaogon usab kita uban kaniya. Amen. Amen. Usa niini kun naa ka sa imong nahimutangan ug wa pa ka niini makasinati, mag-ampo ta. Himuha kini imong kaugalingon nga pag-ampo. Ay kundi nimo ni himon imong kaugalingon nga pag-ampo, sama ra nga wa kay nadungog. Amen. Unsa ang pagbag-o sa dagan sa imong kinabuhi, mahimo kang panalangin ngadto sa uban. Amen. Ug niini kapasidunggan ang Dios sa imong kinabuhi. Amen. So mag-ampo kita. Wala tay oras kay naa pa tay sunod nga tulumanon. Okay? Hallelujah. Basing ganahan mo apil, mao ni atong everyday prayer meeting kada adlaw sa atong international group. Amen. Sige, mag-ampo ta. Himuha kini nga imong kaugalingon nga pag-ampo. Sabat sa pag-ampo, amahan namo nga naa sa langit,
Amahan namo nga naa ka sa langit, Sa ngalan sa imong bugtong anak kamong Ginoong sa Hesus. ngalan sa imong bugtong anak nga among Ginoong Hesus. Ani amidol ako kanimo o Dios. Ani ang idola ko kanimo o Dios. Nga usa ka makasasala. Nga usa ka makasasala. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus, pasaylo ako pasaylo ako sa tanang kong mga sala tanan kong mga sala. nga nahimo batok kanimo Nahimo bato kanimo sa pulong, Sa pulong, sa buhat, sa ug buhat, sa unahon. ug sa una-una. Ginoong Hesus, Ginoong Hesus, ugasi ako Ugasi sa ako tanang kong sa pagkadaotan. tanan kong pagkadauta. Sukad sa akong pagkahimugso, Sukad sa akong ining pagkahimuso, kalibutana, ining kalibutana, hangtod ni ining panahon. hangtod nining panahon. Diya sa imong hamili nga dugo, Diha sa imong nga imong hamiling giula ngadto sa krus sa Kalbaryo. ngadto sa krus Kalbaryo. Ug niini Ug niini miila ako kanimo, O Miila ako Dios. kanimo. Nga ikaw akong Ginoo, nga ikaw akong Ginoo. ug nagtuo ako, Ug nagtuo nga ako ikaw ang gibanhaw sa Dios, Ikaw ang gibanhaw gikan sa sa Dios. mga patay. gikan sa mga Ining orasa Ginoong Hesus, Gining oras sa Ginoo. gablihan kong akong kasing-kasing, Gabihan ko ang akong ug kasingkas. sumulod ka Ug kanako. sumulod ka kanako. Ikaw na Ikaw na ang maghari diri ang kanako. maghari diri kanako. Ikaw na Ikaw na ang magiya ang ug magiya magtultol ug kanako magtutol kanako. sa pag-alagad kanimo pag-alagad sa kanimo, tibuok kong sa kasing-kasing, tibuok kong kasingkas. sa tibuok kong kalag, Tibuok kong kalag. tibuok kong unahona, Tibuok kong nauna. ug kusog, ug kusog. ug diya sa Espiritu, Ug diha sa Espiritu. sa kamatuoran. Sa kamatuoran. Salamat Ginoong Hesus Salamat Ginoong Hesus. sa imong mga pulong Sa imong mga nga akong pulong. nadungog. Nga akong nadukog. Ug pasalamatan ti ka Ug Ginoong pasalamatan Hesus. ka, Ginoong Hesus. nga ikaw na maghusga Ikaw na maghusga ug maghatag kanako Ug maghatag sa ka kapasayloan sa kapasayloan. sa akong mga sala. sa akong mga sala. Ug isulat Ug isulat ang akong ngalan ang akong sa ngalan basahon sa sa kinabuhi. basahon sa Sa ngalan ni Kristo, sa ngalan ni kini Kristo. akong gipangayo Kini akong ug gipangayo, ipasalamatan ug ipasalamatan sa ngalan sa sa Amahan, ngalan sa Ama, Anak, Anak, Espiritu Santo. Espiritu Santo. Amen. Amin ug amin. O kay miila ka naman nga si Jesus imong ginog manluluwas, nagaingon ang Biblia sa 1 Kapitulo 1 versikulo 12. Alang miadtong miila o midawat kaniya, yatagan niya katungod nga mamahimong mga anak sa Dios. Amin. O kay nahimo naman kitang mga anak sa Dios, diya sa nanghingapin niyang grasya, yatagan sa kita niya sa katungod sa walay puas niyang panalangin. Amin. So adlaw-adlaw i-claim na nimo sa imong kinabuhi. Nga diya sa imong kinabuhi, pabatunan nimo kanang walay puas nga panalangin. Kay di na nimo mabatunan, gawas kun imo kanang i-claim sa matag karon ug unya sa imong kinabuhi. Ang imong pagdawat ug pag-ila kaniya mao kanay nakaingon. Pan kung di na nimo i-claim sama ra kung nay nagpadani mo og gasa niya, di nimo i-claim, di nimo makuha ang premyo, di ba? So, mao na gikinahanglan nato makuha nato ang maong mga panalangin pinaagi sa atong pangandoy og tinguha sa atong kasing-kasing pag-claim ni ana adlaw-adlaw sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo. Amen. Kung sa mag-ampo ako alang kanatong tanan nga ang Dios nga tinugdan sa paglaom, maghatag unta kanatong tanan sa kalipay og pakigdait pinaagi sa atong pagtuo aron makapadayon kita sa atong pagtubo sa paglaom kinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga niya sa atong mga kasing-kasing. Amen. Atong ihatag ang tanang dungog, ang tanang himaya, ang tanang pagdaig sa atong buhi nga Dios sa ngalan ni Kristo nga atong Ginoo ug manluluwas. Ang Dios ang matuod nga Dios ug ang kinabuhi nga walay katapusan. Amen. O sa angtod sa sunod, ug akong ihatag sa kapartner nako ang panahon. Praise the Lord. Thank you, Amen. Jesus. Praise God. Praise the Lord. Mga kaigsunan, natapos usab ang atong panahon dinhining atong tulunganon ang kamatuoran sa Biblia. Amen. Mga kaigsunan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw. Kung naduna kamoy mga pangutana o mga kadaugan, mahimong inyo kining ipadala o makasulat kamo sa atong email address beatrice_c91@yahoo.com o sa messenger pangitaa lang ang Beatrice Canapi. Mga kaigsuunan, mga kagalaan, mga minahal namong katawan sa Dios, kini ang inyong ubos nga alagad Roger Canapi, uban sa akong kapika si Betty Canapi, malipayong manamilit nga usab kaninyo ang grasya ug ang kalinaw sa Dios sa ngalan ni Kristo.
maana kaninyo. Amen. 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 Ug kaniya nga Hallelujah. may gahom sa pagbugong kaninyo aron dili kamo mapukan ug makatugyan kaninyo nga putli ug malipayon ngadto sa bugtong Dios nga atong manluluwas. Pinaagi kang Kristo nga atong Ginoo ang kalangdon gahom ug awtoridad sukad pa kaniadto hangtod sa kahangtod. Amen. Ug amen. Ug amen. So hangtod sa sunod, God bless us all and we love you all. Amen. Shalom. Ay mo kalimot sa pagsunod sa ato ang YouTube, ang kamatuoran sa Biblia gyapon. Og subscribe pud mo palihog. Amen. Amen. Daghang kaayong salamat and God bless us all. Bye-bye. Shalom.